Dugha to. Duha wa pa makauli. Asa mo din duha? Nako ka sa spirit. Nanglaag lagi to Manilin. Ano wa man kading kuyog nila, ikaw ikaw tay maguwang wa jud kaning uban ato mga manghod dito naglaag na sa to kay nanguli unsa na rong orasa. Sa tuman na kung kay di ko ka kuan nila, di ko ka ride sa mga kuan sa Sabot mga na dila, eh. kuan ako ray lahi sa duha kanamong tulo, ako ray lahi. May pato lang ko sa akong mga barkada kay maka-feel ako love dito. Oh, mao na kanang Dire. barkada nimo mao jud na imong pangunahon mga lalaki pag yun. Ma, dili po human ako sa akong trabaho diri tanan. Ikaw na lang gini, hugasan na lang gini imuha gani ang ako mga igsuon ang samdok laag kay laag ra man to ilaha di laag di ko mo laag ani ko sa balay. Ah, lakaw lakaw na dito, lakaw na, laag na dito. Aggan kayo. Gaya po ning Manilin oy. Lami na kay tagay. Ay nasa na ablihi di. Abay hapit na nahurot nimo. Oh. Uhaw na kayo. Ah, ano lang. Paboto na to Manilin kay oh. So sa pita naman gamayan lang ana. Ay pati na nang kuan na gyud pati na pingisa. Ha, Oh, brad. Ah, brad. Balibak. Uy sa. Balaan yun din ang tao kayo. Diba? Ay tatagay ta Sige sige, tagay na. Tagay na bi. Unsa may puno-puno at tagay ani? Oh, kana. Dili ra day mo nagsugod. Oh, ay dugay kay ka. Gihunungan lang gani namo kay hapit na mamhurot. Wa man sad mo nakapaabot eh. Ah, Sige pati na lang, oy. dugaya nimo nya uhaw na kay Manila ganiha pa may alas 12 dre nya anak kay anak kay adlaw wa jud mi nang pasilong. Huwag kakabot sa mga pulutan. Awa. Nagpang dragon. Dami ka mong among Hinaya lang, pulutan. oy. Hinaya lang. Inasal nga kuan. Inasal nga kanang Inom sa diha. Ay sige istorya. Ah, gyud. Ana ba? Nya. Ay pulutan to nyo dai. Pulutan? Pul bahala. Pulutan. Oh, sulti inyo na kung gipa lingkod diri. Dili mo pulutan. Balik duha imo ha kay dugay ka kanabot. Kun hubog na ko. Amo ko yung lami dito sa inyo hay ug mao man gani na magkuha kag pulutan. Mo Oh, do. kamo basta ako magko pulutan diri. Ano to? Tayo ato ta dito ino lahat ay pulutan ay daghan dito. Wala na di ay bugas di ba? Yan, naong tapoy mga anak, puro mga babae, pero perting mga tapulana. Iyahay ra sig panglaag na usa ka nahubog kay dako. Grabe nga wala ka sa. Ayun na, nangabot ng duha ka. Ma! Ma! Di namo nga ganina ra man kay mo naglaglaag. Manay ka magutom mamay. Oh, mao na sa inyong kalaagan, gutom. Karon kay wa man tay kanon, wa po tay bugas, palit mo bugas ito aron maglungag mo dali. Ay di ikay ikay palit niya, ikay Maglungag mo. Basta lulungag ako palit. Ay, matug na lang ta eh. Tuod na sad ning kamo na mga tapulan jud kayo mo oy, mga laagan pa kayo, mga tapulan pag yun. Ma, matug na lang may ma. Sa si ate ma. Ning laag. Wa ninyo to kuyugan na. Suko to. Maya is mama eh. Tug ta. Eh, pulutan. Naay pulutan dire ah. Ni ana ko. Grabe pulutan. Brad, grabe burger inyo brad oh. Okay lang kuan sa. Ano? Nangapano kay nangapano sa uban gipangsay man rin sa atop. Uy, hindi na mapanos kay gibutangan na mo nag-preservatives. O, naay saging. Tara, tapay. Pili lang. O, kung gusto mo nga, mahisan na yun. Ah, Ariel. Ah, grabe ani oy. Cheesy. oh. Buwa mi sang baba na to ani. Oo, gani. Oo, gani. So, ato na na, eh, kuan na kay basta niya, tuwa lang ma, ma-trippingan una, magbubuha tong babaan. Puno pagi kay ko bay. Oo na siya, Mana ikuan bay? ka Ah, patabay. na. Colorless. Muha na pod. Imuha na. Ay gablaka kay dako kay atong Oh, pulutan Di pa hamburger. ginamahurot. Kami kay hamburger oh. Kita ka ng hamburger ah, oh. Nami mama ako. Panaman ani. Darbay, tagay bay. Butang nang burger nila kay makuan na mapanos na si gunit-gunit. Muha. Kuan ya. Oh, ana man tuyok Asa man. man pulutan dre. Tuyok ben. Pili na saging na kuan nga. Oh, di pa kare. Di man tao naman. Kare kare kare. Wala itong pulutan. Namos. Ano ginaman ta mo ikaw na tong tiya na bay. Kaon ta ay unsa. Pulutan ta. Kira na oy. Ano sige reklamo at least na ay pulutan ka sa wala. Unsa? Alas biway pulutan. Alas biway. Isuga, isuga ay mo mag Ni ani. Anong bag sa? ang lagi. Kusuga mo Kami, ka eh. mo bay ay. Oh, Inay inay Mao na hinay lang, hinay hinay lang. Mao na kahurot sa mga ipon bay no. Gagmaya na lang na og tagay buyong kay gibok Ay, ka gagmay gagmay oy. Nakaguta diri sa inyo. Ka bay ay. Nga bitaw dire Ko pro. mo na ibok aning kaon ko. Oo. Mao na. Hindi Ako ka ako na lang mo ganer ba kay. kakuan man na kang bay boyong man na. Oh, yeah, imuha pa man nila. Sakit ako ay. Wala na ra ba? O imo imuha na kining kining pinakalas kasi sa na Brad, pwede ka pinakalas. matog dara Brad. Oo, dire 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 hinay-hinay. Klaro panggan. Klaro pa man. Daan naman. Klaro pa ang sahog nimo. Ikaw may hubog, dili ako hubog. Klaro pa pidirod. Pasensya na, Brad. Dili na pidirod. Ah, Klaro pa pidirod. pidirod. Klaro. Hoy! Jisa! Bangon ko na mundo, habi. Kinsa may laki na tug diri sa inyo ang kuan? Ayaw di ma. Kinsa ni? Kinsa na uy kailala. Kinsa kaila pagtarong mo diyan do. Pagtarong mo. Unsay wa kaila? Uy, unsay wa ka kaila? Wa kaila Imo na naman. uyab. Wala oy. Imo na uyab mire. Imo na uyab mire. Hoy, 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 tawa na ka. Hoy. Uy, unsa ka, uy? Uy, uy, barog, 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 barog. Barog. Barog diri, barog. Kinsa ka? Ha? Pagkaslan jud na nimo ako mga anak. Di ka anak kinsa imuhang uyab anan duha. Ah, ma si Mary lang man kay si Mary man kay buutan kayo nya ako kay sa Hoy. pa nako. Barog, barog. Dito lingkod, dito lingkod. Lingkod. Uy, kinsa man ang tao nito Uy, Ay pakaslan. kamo din nagdala. Kamo duha. Ay, basi kuya ko lang ni ate. Ate, ate, ma. Sa uyab ni ate, ya kamo may tapad. Di na mahimo. Kinahanglan nga mag inigbata ang tagaan na magpilo rin ninyong kinsa iyang pakaslan. Dili na. Ayaw sa kan. Ipagsumbong ta ninyong amahan. Pinagdagan mo diri laki bantay mo jud mo. Day, ako ako hugas plato, laba, limpyo, tanan. Ikaw lang pakasalan nito. Hindi na dahil siya mo. Uy, bago na dira, uy. Uy, come on. Agoy. Mukha dai. Ay kay ni mata na kang tawhan na ka. Karon magpili kinahanglan magpili jud kaning duha nako ka anak. Imong pakaslan. Ayo, Ito may pakaslan. Nga diri ka ning tapad ka ni akong mga dalaga. ayo. Dapat ko ninyo. Kinahanglan magpili ka ha. Wala. Ay, dapat naman ka. Dapat tawa kayo. Ayo. Oh! Pwede oy kay na uyab. Ay, naman lang gid ako sugar plum plum. Seryo. Naa makadiri na ko. Dili ni ato ah. Na akong ama hinang dang hubog ko. Ano sugar plum plum tara uli na ta. Uy, inya inya na day. Pahawa sa diya day. Dito day. Pahawa sa diya day. Unsay sugar plum plum nga kinahanglan. Kinahanglan magpili ni siya sa akong mga anak kay datog na tunga-tunga sa akong duha ka anak. Si Seryo? Oh. Seryo day pangalan Ano ni. ang taon na as pangasa unon. Awa imo anak. Kaning tapad siya sa akong anak day. Naglaing Kinahanglan Wala lagi ko'y pilion nila. Wala ko'y pilion nila. Kaya mimor jud ko magwanta. Nya unsa man nimo saryo ang papilion man kahalat Pili pili na lang ang duha. Di gina mahimo og di ka magpili anang duha. Pili na lang. Ha? Pili pa ko. Oh, kinahanglan magpili ka. Sila na lang Dili na mahimo oy kay pakasal lang ni sunod buwan. Sila lang din duha nya puno lang may ra tripod sila. Uy! Bisag ginari ka mo sugot. Kinahanglan magpili kag usa anak. Saan mo imo saryo in si Dambing? Paabot ta ba sa dito ah. Pangalidi lang na siya, pwede ra. Paitan anak. Magpi kinahanglan magpili kag di ka magpili ani, di mo kagawas rin buhi. Aha. So gago na Imo aning taga-saunan? Di di aran po Unta. kamari. Mari lang gani pa dong kay. Napilion man nimo ani yung anak ako ang anak. Aw imo di kaning imo Ako itaw ning anak itaw kamanghuran. Ay, yun ko iho. May barkada Awa, ra man Sa imong kahubog, yun kay Manilin. imong asawa. Ano pa pangasaon pa di ay. Kini lang ako ang Di, pilion. saryo. Kinsa man kay imong pilion? Si Damping pila na mo katuig ana in taon, maluoy ka. Naganto sa mga guana. Mauna Kini lang nimo. ako pilion ay. Pila na Alari ka oras kay- nimo na uban. Alay kay kusog pa man kay nimo hilak. Nya Kini be, lang. sao man na nato ni saryo. Di jud ko mosugot. Nadugar mo ko siya gaantos nimo Pang sa. Biyernes Santo lang kalab. Imo jud ko ibutang na Bernie Santa. Kalag-kalag. Kira. Biyernes Santo, kalag-kalag, Bonifacio de. Bing. Ningkog man jud kang Cesar. Ako may ni Cesar. Dala, pag-ulis ko ah. Dala na. No, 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 no. Ay, di sa kula. Adi, adi, kasluma namin. Bahala, tala.